So guys, may hapon sa tanan. So kini nga video karon is pakita na ko ninyo no unsay gama na mo atong mga nangaging adlaw. So kini siya nga video ato ni nangaging adlaw, dugay kina ko na upload. So karon pa na ko na edit no. So kung makita ninyo dire na may giihaw nga baboy no. So kini nga baboy is kanang litsonon ni siya. Nya ang naglitsonan ako arang igagaw. Ko papa so sila ra mag-ihaw na no. Siguro ako nag-abag-abag. Mo na yung ilahang mga gamiton ng mga lamas. So magic sarap, asin, lemongrass, bitsin, usa pa na diha nga mga klase nga mga pampalasa no. So gabi mo na mo gi butangan og lamas no. So ang timpla niya ako orang gagaw nga mo ay maayo kay nga mga litsunay no. So kung makita ninyo na daghan kitag mga lamas nga ibutang. So kini nga litson is gibuak ni para sigurado gid ba nga ang mga lasa gid mo abot gid sa mga unod bitaw dili siya tabak. So kadlawon man tong plano ng mga litsonon. So alas 3 pa gitak-ang na kay kini nga litson bawno ni paingon sa Mantigi Island. So tangilin po ninyo tong video no sa Mantigi Island. So di ko sure kung una ba ni ma-upload o mauhay ni. Basta makita rin niyo sa ato ang YouTube channel no, Loy Tags Official. So mo ni murag medyo popuwa na gyud ang litson na ning mga orasa. So estimated time na mga maluto ni is 5 hours. So hinay-hinay lang ang kalayo para gid maluto tanan ba walay hilaw. Syempre kay ako man papa mo yung driver anis ko among biyahe. Saba ba ni manuka sig tao. Mo na niyo so luto na hapit no. Nya ang ako si syempre cameraman man ta. So kita ra maghimo-himo kamera ni. Atan manuka. Samok man ni manuka ni. So pasag din lang yung manok kaysa kay. So ihawnon po na siya karon sunod adlaw tagaan na nato na siya chance. So tiwas tani sa atong video no. So pagkaluto na agay saba kay. So mo ni gipas-an na nila. Nya kay syempre i-chop man kay bawnon man sa mantigi dili man tanan ng makauban no. So panghatag-hatag na to sa mga parente o mga silingan nga maayo sad ba nga mohatag sa ato. So mo na yung plano. So picture gamay then bahinon tagaan tong mga silingan o mga grabe manuka mo apil sa do gitok-tok na mo kay hagtik mo kay bagay crispy kay panit bitaw. Karon kay syempre bluetooth man ato ng tubo nya na so ato din pahiran para sinaw kay ba. So nga ni kamayong ng litson akong agaw sus perte sila duha ko papa may kayo so ato testingan be kung paka baging panet be. Paka mo kayo gahi gignaw ngo. Lumoto ato nang natilawan no. So gitunga na sa ko papa sag dila ninyong manok kasi gigtao kasi di na mahilom. Nya mo na gitunga akong papa kay para mao na siya i-chapo no para mabahin-bahay na. So gilangkata na tug dako kay nga panit na. Paminawa. Paminawa ko na paminawa. Kadungog ga. Kaunta.